Alright mga dino, time check. Time check sa ta 8:30 PM and today is October 3. Thursday karon niya, karon na napud ko sa brow that shape, no. Murag di taga diri na day ko. As you can see, grabe gid nagsagpa yung magsipil gid. Ngana jud pula blush agi kilig ko. Jud kay nagpa BB blush day ko diri no. Okay, inyong ante mo talaga siya Dumaguete ugma. Kay mag-party siya, magtagay siya, magsuka-suka siya, tagay to. Ano jud? O mag-sandbar mi na mag-dolphin watching. Uban ako ang squad. Paki-view ba akong ate diha, no? O, pag-hi din. What's a day ka day, oy? Di, anesthesia pa ni Day. Adi kong tissue nga nauga. Alright mga day, mo ni siya ang resulta sa first session sa ko ano, BB blush niya. Yung ante murag low-key gikilig lang, char lang. Nawi tao. Laban kay siya, no? Yung akong ate, ongoing gihapon ang iya. Diba? Day, wala na siya ipakilig sa mong bana, day. Wala na nagpalaban na ka dito, day. Di shout out po ni Jose, pwede pakilig po panagsa. So mga day, time check, 10 PM na. Anya, karon pa jud ko na human sa tanan akong gipang buhat dito sa brow that shape. Wala na galitaon, no? Palihog lang jud. Anya, nindot kid kaayo ang ako ang bagong gel nails, no? Palihog lang akong i-flex sa inyo. What's up, mananap? Yawa, ni chula sa budang yawa pag nagsugod ang gift-giving. So mga day namin dirig Dumaguete kay kuan birthday sa crush pod ni Crush kuan na ni po. Stephanie. Ultimate crush gid na. Ultimate crush pod niya. So Nga muna siya ang siya nagpaila-ila. kami. Oo, chismis, no. So karon namin diri tanan na si Roxanne, na si Raybert, na ang crush si Stephanie no ang birthday girl, ayan na si Ralph. Ang napod si Beshuke, no? Beshuke. Sure lang nga bitaw. So muna siya nya. Nag-pregame na may manamig kaon na may nagpagwapa, natural yung antiron, wala ra kay ko nagfunda. No, palihog lang sa ipikasent nga dako. Diba? So muna siya kay mo ato migracer ron kay mo ba na siya pinakanindot nga tagayanan diri sa Duma. Racer Tiki, no, palihog lang. So karon ako ihatag ang among gift para kang Rana, no, ang crush ni Stephanie. Thank you. So paki-video. Paki-video. Rana, give ko na Feeling mo sa man eh. Talong. Talong. Yeah! Talong. Hoy! Kaya favorite color kay purple mo na yung siya talong. Onion. nice Bisag eh, unsang mga Si gusto niya. eggplant. Mga kuan. Eggplant para sa Nasuko ang iyang kuan. Ay, nasuko siya. Talong. Ay, Anong bastos talong? lagi, no? Abi ba na akong Dahil- tahong? Dapat tahong. Tahong! Hindi siya kakatag og talong. Sasa naman. Hindi, lahi dyan among gift. Oy. Lahi nga ta. Ay, kita ka, no? Di, piyo si mata, piyo sa. Piyo? Madakas kami. Cover your eyes, cover your eyes. Piyo sa siguro, no? Muna siya akong gift, no? Since iyang favorite color kay purple, so maklaro siya. Klaro siya dahil. Alright, so apre na yawa! Apre na yawa! Mata! Oh, yun, natin pag-shot ang ged. Bayo, si Magol limited edition. Limited edition na yawa! Siya rin na ingon ana. Tunay na yung yawa. Original niya ba yawa? Munich tag! Munich tag, yo! Munich tag! Munich tag! Oh, na yawa! Wapas ang uyab. Alright, palihog lang dyan. Thank you sa Thank you sa sa crush ni Mon. Thank you sa crush ni Mon. So, hi mga day, mga kaday. Wala ikuan. Lip tint, ang ngipon. Sigma boss niya to diha. Alright. So, hi mga day, mga kadayers. Welcome back to my channel, mga day. Hello mga day, nakaroon kayo namin sa Dumaguete, mga day! Alright, so nasa Michigan. Okay, day? Flex ko lang ang bucket hat sa mini merch, no? Palihog lang dyan. Oh, flex ko lang ang baseball cap sa mini merch. Palihog lang ang kauban ng BFF nga si Stephanie. Nga fresh from Manila, no? Piste. Kaya karon namin sa Dumaguete kay ang rason nga namo dire kay birthday sa crush ni Stephanie. Char, you know what I mean? You know what I mean?
gesture lang. Ano bitaw? So, time check sa ta, time check. 310? Okay, 3:10. Unsa man karon dai si Adlaw ron para may imagine nila tanan. Sabadom siguro ron yun. Ang pizza na, ang pizza Angela, ang pizza. Sa 5! Karon tayo, October 5. October 5 Yes. karon, alright? So gusto lang ko mag-room tour lang siguro ta gamay, alright? Pero worth it, Day. Grabe ka worth it. Tagpila diri dai. 5,600! 5,600. Sige, mag-room tour tayo. Sayang ang 5,600. Alright. So, mo ni siya. Diri ang katre ni Angela. We ang uyap. Oh, you know what? You know what that means? Malingaw lang dyan. Ayan, diri ang katre ni Steve. Ano yung katre na? Dili! Amo ni direct Oo, diri ang katre, no? Diri. Ano naman ka Ang diri ang katre. Dili pag yun nagkahon, maayo na. Na si Raybert na, pag hi Raybert na, palihog lang dyan. Asa mga katre ni Raybert? Diri. Diri. Ay! Na, may bisita! Pagpila! Kamo crinkles dai. Yo, sa imong gidaday? Crinkles dai. No, ako sweet sa crinkle, oy. Ang mga babae sa parlor, mga bagang chinchanso. Huwag sa so, asa man inyong bed gi dire. Kanina sa Kaning tunga. sa- Okay, kay nasa tungod sa tunga. aircon. Yan, Raybert kay dire. So, balik ko. Ano siya? Pero ko balik tali dire, oy. Kama diri. Grabe ka daghan, grabe daghan. Kama diri. Sabi mo, bayad ka sa EJ nga. Nagpalit og crinkle. Magluglog lagi. Hoy, Yots! Kay wa man kay partner. Diri kay Yots. Ikaw rin nag-iisa dire. So magluglog ko diri na yan. So, mga dahil pinaka-book ka 3. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka beds. Isa dito. Kay EJ. Yawa ko rin safeguard, yawa. Nga siya naman akong crush, oy. Ali dire, not brush ka? Ah, grabe, oy. Kada minuto naman ang manut brush. Kada minuto naman yung manut brush. Na-pressure siguro ni, no? Kaya sige, panut brush. Ay, ka-pressure, eh. Humot mo yung gawag baba. Kalihaw, wala na sa kami sa akong crush dire, me. Nga try no, medyo kabalo na gid mo basta gubot ako ana gid na. You know it. Ya ganay ko sa view diri mga na, you know, si Angela do the honors sa pag-abri sa kurtina na. 3 2 3 points day. 3 points today. Oh, nindot kayong view na ay baka nga sexy. Ramihan ang bakahang yawa. Mga day, gahapon pa day, may nakaabot dito sa Dumaguete, no? Pero wala may naka-vlog nila Angela o Graybert. Kaya na-carried away mi sa cafe racer dito may nagtagay. Kay apil na siya sa pinakanindot nga, tagayanan daw dito sa Duma, no? Insert na ko dito akong BFF namatay. Namatay gid siya, oy. Na? Namatay gid siya, bay. Taga Manila, bay. Namatay. Naray ang daggoy. Namatay ang zoom in. Ikaw, Jill, ang nagbit-bit day. Ako yung nagbitbit, ako yung nagkogos ng animal. Di ba kita rin kasi ang panty dahil nga na nakalala, Kita ko no? sa yung panty, man kanina pa Brazilian wax inyong ante. Wala, bulbul ng ante. Dahil Stephanie, introduce ang birthday girl dire no, natatanan dire. Tungod sa crush, iyahan, no, guys. iyang crush, oh, pag-hi Wapa sa, kaya no. akong crush, palihog Oh, nila. di ba? Kaya lang yun, no? Di ba? Sweet, o yawa. Sana uwil! Di ka grandkiss na ko! Sana uwil! Sige, away mga animal. Alright, mga day, mintas prep pamitanan kay mga laag na pud me. Chikahan mi ni EJ kung unsa dyan nahitabo sa cafe racer gabi eh. So, ano yan nagduhan na itabo dahil so nagsayaw-sayaw ra ang mga yads. Okay. Ano sila? Unya, na yung mga keke nga nadool. Ay, di dool ni tanaw ra sila. Yan ba na bitaw ko sa pagtuon niyo sa mga amiga? Shipon cake. Grabe mo mga fruit cake dahil. Nasuko si Stephanie kaya singing tanaw. Kami nila Alfonso dahil kaya parang namig nabuang namig dinis. Mga kuan ba? Dispenser ba? Ni Dol, si Kuan Monmon dahil gana si Kuan. Si Roxanne. Oh, alin dyan eh. Oh, sige, ganahan ko niya. Bayot manggod ko, nilapi dyan. Dahil, nagalan ko, Brad, sorry, gad kayo. Yung gingnan nga. Kuan, kinsa ba di kita uta para mangita gubot? So niyan ako nga buang man dahil kag ginikanan, hindi ko pa niyo. Ako ginan gid nga sayop gid na mo kuan kas babae, kay catcalling gid na siya. Di ba? Ana siya day nga lalaki ta. Oo, lolo yung pagkalalaki diha. Oy, dali na daw sa pagkalalaki. Or chillax ang ko iya kung gana day. May diana pwede mo siya Ako dahil. siya gana day touch by touch gid mo. Si Roxanne ang kita daw sa mga laki kay humba daw siya yung fruit cake na daw mit. Ilahaday kay mura bitaw ilang lamingon bitaw, mura bitaw ngana gid sa bayot. Murag Basta maglolo na lang mo diha. Uno na lang. Ate, Dahil ko papiliin po ka dahil kami fruit cake si Roxanne humba kaya dahil.
Kahumpa pag siguro. Di ko siya dahil kana bitong moist cake dahil pinak-butter sa sulod mo. Kaya kami chiffon cake. Chiffon cake. Chiffon cake sa Julius nga tag-utso da. January. Alright mga day, karon kaya nagsuri-suri may diri sa forest camp. Pilang entrance gali diri? 120. 120 ang entrance basta adult, no? Tanawa mga day, no? Ang ambience. Easy. Ay, ito. Nice picture ka. Dito ka kita. Mga day, diri sa forest camp mga day, dili na di siya basta-basta swimming pool. Kay fresh water gid siya, no? Mga nang bugnaw gid kayong tubig kay fresh lagi daw siya. Asa man gikan ang tubig be? Matubag nimo na. I don't know. Naman na may water sa bukid yun. I don't know. Sa mga rock siguro. So ang mga bato mo hatag og tubig. Muna yung giingon sa amo tanan ng bato mo hatag og I tubig. don't know. Maybe. Hello everyone. So I am Mon's friend and ako mag-take over sa vlog. First camp. Ito mga day 5 feet dire. Wala di kong dolphin may tao nga lunod. Sa tawid. Sabi naghawid ako doon kay malunod ako dire. Pero grabe ka bugnaw dire ayo. Buwang ko akong bulbol. Tapos cake na akong bulbol. Okay pa ka diha? Kapoy na ko ba eh? Kasi makasasiwa ka dahil Bata ka di ka po musalom. Oo yun. Grabe katugnaw. Bulbol ano skeg. Malumos ko anytime. Uy, Diyos ko. Wait Kay lang. po, wala ako nabot og 5 feet day. Wala na day. Ang baki din mi. 1, 2, 3. Ay, sakit na. Nakikuyab ka gakos, uy. Uy, bayot imong kamera dahil.